Luya na yung Stranded. Bulan ka na, diba? Problema ka. Nagkatubang magpipiilong daw. nagpipilugaw. Sayuhan na nga og lugaw rin sila eh. The best in lugaw pa tinaro no. Stranded, man. Stranded. Unja dong unsa na po unja ro paniud to. Nibi unja, kuan unja. Basi na ganahan mag-sponsor ng pagkaon sa mga stranded. Paklans unja. Sponsor na mo kay. O dili paklans, kudos. Oh, kodos. Kasi na morning. Ako susi manabiyaan. Nasa ilalom. Nato, panin ko siyo. Ah. Siya susi. Mabitagan na ako lang ipang tagaan pero kanang kuan. Duplicate. Oo. Sige ra. Ano naman ko malate? Go.